fruitfulness to the bones. Sa diha nga namatay na si Joseph, nasa Hebrews chapter 11 verse 22, By faith Joseph, when his end was near, spoke about the exodus of Israel from Egypt and gave instructions concerning his burial, the burial of the bones. By faith. So, wala pa siya mamatay. Nasa Genesis 50 verses 25 to 26 Then Joseph took an oath from the children of Israel saying God will surely visit you you shall carry up my bones from here Ingong si Joseph na akoy damgo Na one of these days God is going to visit you Manguli mo sa ato kay dito na maslan namuyo god dito sa sa Egypt no dito maslan namuyo mamatu hin gayon nga nahimo bitang slave sila sa Egypt kay dito naman sila gipapuyo sa paraon pero ingon si Joseph before siya namatay ingon siya God will surely visit you mo na nga gusto nako na ngako nga kung namo pabalik ko na mo sa atong Ginoo dito sa atong yutang natawhan ayaw kalimti ang akong bukog Iba nakabasa mo ana usa mo ginaas bukog Anyway, fast forward ta. 400 years after the death of Joseph. Ang mga Israelitas na himo ng slaves kay ang mga paraon nga hinsunod wa naman ka ila kang Joseph. Nya na treaty na sila kay perti namang ang mga Israelites. Ing abot na ko sila mga 2 to 3 million. So, gihimo silang mga ulipon, gihimo silang slaves. But they were crying out to God nga pahigawason na sila o pauliun sa ilang yutang na promised land. And, nahibaw kinsay nagluwa sa ila? Si Moises. 400 years after, Moses led the Israelites out of Egypt sa Exodus, mga kaigsuunan. Pero on gihimo ni Moses, sa diha nga nang gawa silang tanan. Exodus 13 verse 19, And Moses took the bones of Joseph. Wa niya kalimti. 400 years ago, ha? Wa niya kalimti. Ay kalibot kauta sa itong bukog ni Joseph kaya nakapanumpa pa yata. Ilang kaut ang bukog og ilang gidala paggawas nila sa Egypto kay maoy saan kay nag-ingon lagi si Joseph na alagi ko'y vision that God will surely visit you and you shall carry up my bones from here. Bisag bukog na lang kung maabot man ang ginoong. Anyway, we know nga, it took them 40 years sa kamingawan, di ba? 40 ka tuig sila naglibot-libot nito tungod po sa paggagahig ulo sa mga Israelites. Pero, finally, pagkamatay ni Moses, ming polya kisahin poly ni Moses? Si Joshua. Nakasulod sila sa promised land. O ilan na gibahin-bahin ang yuta sa saad, sa dusik ka Nagingon din sa Joshua chapter 24, verse 32. The bones of Joseph, which the children of Israel had brought up out of Egypt, they buried it at Shechem, in the plot of ground, which Jacob brought from the sons of Hamor, huh? one of for uh, 100 pieces of silver, which became an inheritance of the children of Joseph. So, ang mga anak ni Joseph mga kagsuuna, ng ilang portion dito sa Shechem o dito po nila gilubong ang mga bukog ni Jose. And after that, what na y nabatian na to record mahitungod sa bukog ni Jose. What happened to the bones of Joseph? Fast forward na po ta. 2,000 years After 2,000 years. Hallelujah. John 1, verse 1. In the beginning was the Word. And the Word was with God. And the Word was God. The same in the beginning with God. All things were created by Him, and without Him was not anything made that was made. The Word was with God and the Word was God. He is the creator of the universe, the God of the universe. John 1.14 And the Word became flesh and dwelt among us and we have seen the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Ang Diyos, Ming bisita after 2,000 years. Ming bisita sa Yuta, sa Israel, mga kaiksoonan. in the form of our Lord Jesus Christ. Ang Diyos nga naghimo sa langit at sa na naogig so'n. At sa Iso christo naglakaw-lakaw sa yuta sa Israel. Duzmil anyos ang ming nga namatay si Jose. John chapter 4, verses 4 to 5. But he needed to go through Samaria. Kadaghanan sa mga Hudiyo igsuon di gina sila moagi sa Samaria kay ang Samaria manggun, mo nay lugar sa, sa mga Marit, Samaritan hon og mga dili man sila pure blooded Jews, mga mistiso man sila nga mga Hudiyo. Di gina sila Pero naging ngon ang balang kasulatan o oh, pagbalik ni Jesus ngadto sa Galilea gikinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Nga nung muagi man siya sa Samaria. Now, kanang John chapter 4, ang istorya yun niya katong Samaritan woman dito bito sa Atabay, nagkaos og tubig. Pero igsoon ang rason yun. Nga nung mingagi siya dito. Nag-ingon din niya eh sa verse 5. na nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlan o Saikar. Kining Saikar igsoon, si ang karaan nga ngalan ana is Shikim. Giilis dan lang og pangalan nga Saikar sa panahon ni Kristo. Nga dili layo sa yuta ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Nganong muagi siya sa Samaria dito sa Saikar tungod kay dito sa Saikar nga maong Shikim na adito ang mga bukog ni Jose. And God said, Bisitahan ako ang bukog ni Joseph. Mga igsuon, ang akong buti pasabot ni ini, Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Nakita na tudaan ni Jose, 2,000 years ago. Hallelujah. O karon mga kaigsunan, bisan pa sa nakita nga dili gyud mo sipyat ang Ginoo sa saan but let me tell you mga kaigsuonan God's faithfulness and Joseph's fruitfulness naka nakaapekto sa sunod nga henerasyon sa iyang mga anak sa iyang mga apo sa iyang apo sa tuhod apo sa tuhod great great grandchildren nakita gihapon ang fruitfulness ni Joseph bisa na lang sa Bisan nga patay na siya igsuon nakita gihapon nga matinumanon ang Dios. Let me tell you brothers and sisters. Hallelujah. Tingali dun ay mga saad sa Ginoo nga dili matuman sa imong panahon. Pero just continue to serve the Lord because ang imong mga anak, ang imong mga apo maunay mapanunod nila ang mga panalangin sa Ginoo nga gisaad sa imo igsuon. That is What fruitfulness is all about. It will last from generation to generation.